Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, "Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa man kun dili pinaagi kanako." Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kahadlok. Ato nang nasayran kung sa unsang paagi nga ang kahadlok makadaot kanato. Bisan pa kini usa ka normal nga emosyon. Niini nga takna atong hisgutan sa unsang paagi nga ang kahadlok makatabang kanato. Adunay duha ka batan-on nga managhigala. Nagkasinabot nga maligo sa sapa. Miadto sila sumala silang giplano nga ila nang ginaliguan sa daghang panahon. Sa ilang pag-abot sa sapa, ilang nakita nga kusog ang sulob tungod sa baha kay adunay kusog nga ulan sa ibabaw nga bukid. Ang usa ka batan-on nahadlok nga maligo sa sapa tungod kay nasayod siya nga dili niya makaya ang paglangoy batok sa sulob nga tubig. Apan ang usa sa walay kahadlok mipugos sa pagligo kay kuno dugay na siyang naligo dito nga walay nahitabo. Mao'y hinungdan nga katong batan-on nga naligo naanod sa sulob o nalumos. Dayag kaayo nga kining batan-on nga wala maligo nakadesisyon gumikan sa iyang kahadlok. Matod pa ni Dr. Arlen Taylor, tungod sa atong kahadlok, malikay kita sa mga katalagman. Gawas lang kung ang katalagman nga imong gikahadlokan walay basihan ug anaara sa imong hunahuna. Ang kahadlok magahatag usab kanato og igong kusog sa pagproteksyon kanato batok sa uban o sa sitwasyon. Kung walay kahadlok ang tawo, basin mao pa kini ang hinungdan nga dili maproteksyonan ang iyang kaugalingon o ang iyang pamilya. Tungod sa atong kahadlok, atong gihimo ang tanan aron dili motakboy kanato ug sa atong pamilya ang COVID-19. Mugamit kita og mask kung kita mulakaw sa publiko, magbantay kita sa atong ginahikap ug hinluan usa nato ang kamot sa dili pa nato kini ihikap sa atong naong. Atong gibantayan ang social distancing o physical distancing ug uban pang pamaagi aron kita maproteksyonan. Labaw nining tanan, ang Dios nagasulti kanato sa asa nato maggamit ang kahadlok sa pinakamaayong paagi. Sa Pinadayag Kapitulo 14 bersikulo 7 nagaingon, "Kahadlokin ninyo ang Dios, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Ug simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig." Kini nga kahadlok magatulak kanato sa paglakaw sa mga matul-id nga dalan uban sa kadasig ug kakugi sa pag-alagad kaniya. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong gamiton ang atong pagkamahadlokon sa insaktong paagi. Sa paagi nga inubanan kini sa insaktong rason diha sa kamatuoran. Ug labaw sa tanan, ato kining igugol sa pagdaig sa Dios nga mao ang tag-iya og maglalalang sa kalibutan ug kanatong tanan. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, "Ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagyanan." Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magaingon nga naara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. Adun